Next right, and then left turn. Ilang gas pila dire? 379. Nanata sa Allentown. Keep right onto I-78 East. Yung araw sa akin eh. Proceed on I-78 East. Hello guys, nami karon diri guys sa Allentown guys. Inang inabuhi. In 2 miles, PA 33 North is on the right. Exit ang 71. Puno Mountains diri. Murag desierto eh. Oh. Proceed on PA 33 North. Pila.
describe kung siya nakita niyo. Wala ba raw? Ang kahoy na guys. Oh. Sa biniyak. Istorya niya. Nada. Bakit yung vlog? Sabi nakita mo sa kilid-kilid. Sulti. Nakita nyo dyan. Ha? Yung mga kahoy, yan na. Sige. Ayos-ayos ang kilid. Tanaw dito. Guys, kani guys, dulugon gani oh. Kita kanang araw. Unya ang kalsada frozen, dango kayo. Oh, bantay gani. Makabas gi simbol di mo ani. Pero masalah na oh. Ano ba? Ano na kayo istorya? Oh, kita ka to? Padung nami uli gikan 1 week nga duty sa Philadelphia. Yan mo ni amo ang drive 145 miles, almost 3 hours pud na biyahe. PA 33 North is on the left. Ang lagi ulit mo sa katrap. Purko mo na. Proceed about 3 miles on PA 33 North.
na dire. Tannersville. Aray. Outlet. Sa ingang Peter de. Outlet. Outlet or closet. Yawag ang Peter de. Sweet ticks kayo. Ah. Sweet toll like others. Next right, and then left turn. Ilang gas pila dire. 379. Mugas daan eh. Few moments later. Saan mo ka na eh.